Bisa ka na nga do sa 10 kutob 70 pesos ang kada kilo sa pipila ka klase sa isda sa Bangkerohan Public Market sa Davao City. Sa pagpanubay sa GMA Super Davao sa mong merkado publiko, niabot na sa 340 pesos ang kilo sa Matambaka, gikan sa 290 hangtod 300 pesos ang kilo sa nakalabayng semana. Nagmahal sab ang murmuro nga miabot na sa 320 pesos ang kilo, gikan sa 250 pesos ang kilo. Ug ang galunggong nga anaa karon sa 310 pesos ang kilo gikan sa 300 pesos ang kilo. Misa kasabang presyo sa tulingan nga anaa na sa 170 pesos ang kilo gikan sa 150 pesos. Hinuon nagpabili ng presyo sa barilison nga dagko nga anaa na karon sa 320 pesos ang kilo ug ang gagmay nga anaa sa 290 pesos ang kilo. Bangus sa 195 hangtod 200 pesos ang kilo ug tilapia sa 140 hangtod 200 pesos ang kilo depende sa gidakon. Sumala sa mga naninda nga ang pagmahal sa presyo sa isda tungod sa nasinating kusog nga hangin nga nakaapekto sa pagpanagat ug wala pa nakaapekto ang grabing pagsaka sa presyo sa petrolyo. Apan una nang nagbahad ang pipila ka mga mananagat sa Davao Region nga posibleng maapektuhan ang ilang pagpanagat sa padayong pagsaka sa presyo sa krudo.